Ang lisod kayong ayohon nga sakit sa unang panahon kani gyung leprosy. Gamay pa gani kong bata, hadlokon ming mama kay mga ligo man mig sapa. Ingos mama, "Kadto ra bang sanlahon nga among igagaw sa una, diha gyud to namatay anang sapaa." Hala, mataptan gyud mog sanla. Hadlok na hinom kay ming maligo dito sa linaw. Kay ingnon man nga diha kuno to namatay, nya naa pa kuno tong kagaw, nya mangatol kay namong lawas ig human na mo kaligo. Hala, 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 sanla na ni ron. Ana. Pero karon dili naman na siya problema ang leprosy na may tambal. Sa una sad mga late 1920s tinga di mga 1800s, lisod sa kay na ayohon ang kanang tuberculosis. Mao to si Saint Therese of the Child Jesus, namatay gito tungod sa TB. Pero karon ana naman ay tambal. Unsa may lisod-lisod ayohon ron nga sakit? AIDS. Murag na naman say tambal tingaling AIDS, no? Di pa lang kayo kompleto. Ang ato sang COVID-19, ana naman say tambal. Ana, no? So, ang kining mga sakit sa atong lawas, dali ra gyud kaing ayuhon. Ang lisod ayuhon, kani gyung sakit sa kalag. Lingi ay mong tupad. Ing naunsa ro'y sakit nimo, lawas o kalag? Klaro kayo. Kanang wa mulingi, mga masakito nagkalag. Bitaw, daghan man kayong wa mulingi. Unsa man ang sakita? Sala. Nya unsa mang salaa? Pito man na ka capital sins. Pride, kanang nag-una. Unsa man ang pride? Kana bang di ta motuo og sugoon og pari or sa atong superior or sa atong isig katawo. Kana bang mo insist kas imong gusto, ingnon kas asirit diri lingkod, ngita gyud kag imong lingkuranan. Ana ba? Sulingahan pa nimo, pakapinan pa nimo sulingas imong mata ang asirit or ang usher, imong buot na asa lingkod mo te buot ri. Insa mo ra ba na pagbuot ni Father? Otro sa na pari ana. Mura tag batang way buot diri. Ana. Mao na sila gitawag og pride. Ang Ginoo sad sayon kay niya ayohon kanang sakit sa lawas. Hikapon ra na niya, ayo dayon, isulti ra na niya, ayo dayon. Pero kanang sakit sa kalag, di makaayo ang Ginoo ana. Natagaan ta lang og sample kanini ang ato ron dinhing masakiton nga sanlahon niya sa ebanghelyo. Pag-ingon niya, "Kung buot ka, Lord, makaayo ka nako." Iyong Ginoo, "Buot ko, maayo ka." Hikap ra niya, nya sulti. Ayo dayon. Pero pag-ingon ni Hesus, "Ayaw gyud panabi ha. Lakaw ngadtos pari. Nya sunda og unsay isultis pari," kay matud pas unang pagbasa sa ilang kultura sa unas mga Hudiyo, ang pari powerful kaayo, mao ray makadeclare kung limpyo ba ka o hugaw. Ang pari ra gyud. Si Kristo ni sunod sa dana, ingon siya, "Ayaw sag panabi, adto usas pari, nya sunda og unsay iyang ipabuhat aron mapamatud-an nga limpyo na ka." Unsa may gibuhat sa sanlahon? Oy, wa maminaw, parihas ninyo. Di maminaw, ni diretso hinuog panabi gyud maayo hangtod na hinuon si Hesus na apektuhan din a hinuon kapasaya-saya og sod sa lungsod kay naa bayay na naglagot niyang mga leaders diningon din ana na nangayo na sad hay man na kay patyo na natong animal. Nagtago-tago na hinuon si Hesus dito. Nge, ikaduhang lingi sa imong tupad. Ang di mo lingi sanlahon. Ingna siya, ingna musunod jud ka nang giingong father nga mamalit ang slot, ingna ka na. Lingi abay na musunod gyud ka ana nga ingnon tas pari nga mamalit og slot. Oh, daghan kay wa mo lingi mga sanlahon. Sanlahon og kalag. Na hasta sang pari, sanlahon og kalag. Hay may mas hugaw, sanlahon og kalag o sanlahon og lawas? Ang kana kunong sanlahon og lawas, matud pas unang pagbasa, magtabon kuno na iyang buhok, iya idunghay, niya uman tagas mo silang buhok sa una, babae, laki, idunghay, itago sa naong, niya taptapan ang iyang naong, niya musinggit siya, "Hugaw ko, hugaw ko," niya adto siya sa layo. Ngilo kay, no? Mura kang ma-rejected. Pero sa tinud-anay, mas hugaw pa ang sanlahon og kalag. Maigo ka ng seven capital sins, bisag hain ana. Unsa man ang seven capital sins? Di ba? Ang ako anang abbreviation, paligas. Kay kanang sala man gud, paligasan lang ta ana. Oh, pare, magrosaryo, agian og mubo kay short, nya puti kayo. Paligasan lang ba? Magmisa ko dire, niya na musuod diya, mag-miniskirt, niya na pagid lingkod anang kilid mo, tinambid pag yun. Ana din pa, paligasan lang, pare. Amo na, paligas. Sabi niya, paligas. Ang P, pride or garbo. Ang A, anger or kasuko. Niya ang L, lust or kaulag. Ang E, envy or kasina. Ang G, gluttony or pagpatuyang og kaon or inom. Niya ang A, avarice, ang kahakog, kana magsig pangangkon nga iya gyud. Niya ang S, sloth, ang pagkatapulan. Ug maigo ka ani, hugaw kay ka. Mo. Kanang tao nga maigo anang lust, kanang kaulag, bisag pari pa, hugaw na kay na tanawon. Oh, pananglitan ron ha, sample ning ako. Mahibaw mo nga naana di ay tulo ka buok diha sa atong usherates nga mga batanon kaayo nga akong gipabuntisan. Nya mo misa dayon ko dire. Unsay inyong isulti inig-suod ninyo? "Hala, nasa ning paring animal." Nya ang imo pag yung pag-umangkon akong na gitirahan. Wa na intawon ni simba kay dako nag-egtiyan. Sige say inahan na amahan kada diyan nga sigig misa, sig baligyag slat. Luod na kay kog naong para ninyo eh. Bisag unsaon pa nako diri pa butan-butan, sulob-sulob aning kuan. Luod na gyud kay naong. No? Ah, para nang imong bana himsog kayo, doktor pa gyud. Pero ang imong manghod nga naa ni nagserbisyo sa inyo, gibirahan sad, giinjeksyonan sad. Unsa may imong bation sa imong bana? Hugaw eh, hugaw. Imong asawa magliktor pa dire. Nya nakigsuod na sa diag minister. Ang sama sa mo pa'y maghatod-hatod sa motor ngadto sa inyo, hatod kuha pa. Ang sama imong itan-aw na imong asawa nga brunda-brunda pa dire. Luod. Luod. Kaning sala mas hugaw pa ni sa sakit. Oh. Nya mas kuyaw pa gining sala kay moabot kini ngadto sa kalag og mulbanlod sa kalag ngadto sa impyerno, kay bisan sa mata sa langit ang taong sad-an hugaw, dili madawat, kay ang langit is a very clean, pure place. Mao na ang mahal nga Birhen sa Lourdes, practically ang mahal nga Birhen Maria, naningkamot gyud nga malimpyo ang atong mga sala, malimpyuhan tag sala. Nigiling mong tupad, ing na manglimpyo na tas atong sala. Sige na. Panglimpyo na ba? Na kanang wa mo lingi, di gitingali na manglimpyo. Panglimpyo, ayaw pagsigig panglimpyo na imong naong nga imong yung papution, basig ang imong kasing-kasing lagom kay tanan. Limpyuhin na, pangumpisal, pangumpisal. Ikaw puti kay kag dinhi ani, puti kay kag legs, nindot pa kay ka mag short short, dagko pa kay ka dinhi kanal-kanal, puti kay tanan. Pero ang imo ding kalag naghangig-ud sa sala kay nagpuyo-puyo ra mo, nagkabit-kabit mo, nagsige pa gyud mo tinukhangay, way kasal. Luod na kay katan-awon, nagulpot-ulpot ang mga ud sa kaulag nga naas imong kalag. Da. Dato kay kan, nindot kay kag sakyanan, parking pa ka diya, big-abli pa nimo, siga pa ng matas mga pimag nato diya. Wala, duta sa kanalaw na. Pero ang imo din kasing-kasing kabus, kay hastas imong paghugs kolekta, gamay kay kag ihugs kolekta. Nya di pa jud ka mo palit og slot. Nga purti man ta nimong daghanag kwarta. Ana, ang imong kalag murag paralyzed. Dili makatunol ang imong kamot ni kungkong og maayo. Nya di gani ka kasulti nga, "Father, mo palit kog slot anang DSAP, kanang kuan, investment slot, kay daghan man kog sobrang kwarta, tag 500,000 raman kana. Ako nang mo invest kog mga lima ka slots." Ana unta ba? Unsa man sa imong baba na paralyzed, naghiwi, uri kalitok. Agas pa imong laway. Daghan sa mga asawa, mga naong, di na gani makapahiyom sa ilang bana. Unsa man ang salaa? Pride. Gakusmod lang naong. Di na gani kaingon sa ilang bana nga, "I love you very much." Di kinsa dinhi mga asawaha bi nga dili paralyzed ang baba, kanang muingon gyud bana kada buntag, "I love you very much"? Taas ang kamot. Ala no, naagi tulo ka buok. Ah, ang nahibong pagtupad siya, iyan na di ka. Ah, congratulations. Basin ang mga bana, kinsa mga banaha dinhi nga wa maparalyze ang inyong kalag pinaagi sa inyong kanabang giluod na kay kas imong asawa ba, kanabang bana nga di na gyud mo kiss sa iyang asawa ana? Kinsa dinhing banaha nga kada gyud adlaw ikakita nimo sa imong asawa, mo kiss dayon kaniya, dungan ang pag-ingon, "I love you very much"? Taas ang kamot. Ala no, naagi mga tulo ras, duha ra sad ka buok. Ikatulo ko. Sus, na palang takoy asawa, anaon ginanako tingali eh. Walang sad magpuyo diring Madrid, alas layo. Oy, nangaparalyze na kag gitug ka, nagsanla ang mga kalag sa bana og sa asawa, gani magbuwag na sila. Daghan sa mga sanlahon nga mga anak nga di na gay mutagad sa ilang ginikanan, di na gani mutabang, naa na lang gasigig tan-aw anang naang cellphone. Unsa man ang salaa? Sloth, katapulan. Nya purti ra bandag ko ag kaon og gluttony na sad. Nya sige ra magtan-aw anang porn, lust na sad. O kinsa mga anaka dinhi nga kusog jud kay mutabang sa ilang ginikanan, di gyud magsigduwag cellphone? Taas ang kamot. Oh, tulo ra sad ka buok. Paita niyo nga. Ano. Daghan day kay nato rong masakiton. So magampo ta sa Birhen sa Lourdes, tangtangon unta ning atong mga sakit, labi na gid ang sakit sa atong kalag. Unahon ninyo pagtangtang kanang inyong kadaw, kana bang avarice. Pamalit mog slots. Bitaw, karong adlaw. Ama ha? Ang atong SBF dag, ang atong halin 10,369 pa, naapay 49,631 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot ni siya para nis paghuman sa atong kumbento. So pamalit mo ani, nya pakpaka nato ang namalit na. Salamat kaayo. Atong suwayag tan-aw ang atong kumbento og unsa nay kahimtang. Gitarget ra ba ni nato nga Abril mahuman unta? Murag nananay kausaban ang iyang perspective. Wala pa kay na ma trabaho ang ground floor kay gauna ta dito sa roof deck. Padulhog. Naa diha ang mga rooms, mga pare, o sa mga guests. Third floor. So nagsugod na pag butang og tiles, human-human na sad ang primer sa mga pintal. Nya ang ceiling na human-human na sad taod tanan. Sa roof deck, nahuman na ng pintal ug ang ceiling. Ang pag-tiles na. Human-human na tanan pintal dito, nalay mga finishing touches. Muna na ang posibleng color sa atong kumbento outside. So, salamat kayo. Pinaspasay nagtrabaho, pasabot, pinaspasay sagbayad. Ang nausab ana kay kaning balay nila ni Cafe, ato manang i-demolish nya, nana na siya'y kuan, makita nga elevator anang atong kumbento. Ato lang niya atong i-post ang bag-ong perspective. Mausab siya jutay nya, naasa na siya murag gamayng facade sa atubangan aron mo angayan kay mahawa naman na dihang atubangan. Daghag bayranan, pero kung di lang kita magpadala sa sala nga kanang avarice o kanang pagka gluttony, kanabang kita ra gyud magtagbaw og manghatag lang kita, portig yung nindota. Sa atong ikaduhang pagbasa, niingon si San Pablo, sa tanan natong buhaton, siguro agyod nga imo nang gihalad padong sa Ginoo. Unya aron mahalad nimo padong sa Ginoo, siguro agyod nga ang imong isig katawo mao'y imong lipayon, dili ang kaugalingon. Mao sa na kuno iyang gibuhat. Nagsunod siya ni Kristo nga ang gilipay ang iyag yung isig katawo, dili ang iyang kaugalingon. Mo na sa ato sang Santo Niño nga slot, katong Healing Joy of Santo Niño, porting lipaya nato ato niya karon atong gipadayon pagbaligya kay wa man to mahurot og kahalin ang 25,000 ka slots. Karon ang atong halin niabot nag 25,693, ni sobra og 693. Salamat kaayo. Tag 100 pesos per slot ni siya. Nya napamantay wa makwenta kay holiday man ang Friday, so ipadayon tanig baligya hangtod karon. Nya ato ning i-final ang atong accounting sa expenses og sa income inig ka Wednesday. Wednesday karong umaabot, no? Nasa tay 50 slot challenge ani nga tag 5,000 pesos per slot, nakadawat po tag 206 ka 50 slot challenge nga tag 5,000 pesos per challenge. Ato sang pakpakan ang nagpa-challenge, no? Salamat. Ang atong DSAP, katong investment slot, ato maning gi-open pagbalik. Nya naatoy ni pledge ani atong pagka December og January nga ni pledge sila nga mohatag karong at most karong March. So atong hangyoon nga kung mahatag na ninyo ang inyong mga pledges nga investment, mas maayo. Nya gi-open na lang pod nato pagbalik ang investment hangtod mahuman og andam nato ang pagtukod sa atong columbary. Daghan pa kitag agian nga proseso, unya mogasto gitag kwarta sa maong mga proseso. Mao nang invest mo, alam mo kabalaka kay total naa man gitay tukuron diha. Na naman ang yuta na acquired naman na nato, so ato ginang tukuran. Salamat sad kayo. As of now, naa na tay 161 ka mga investment slots nga DSAP. Atong pakpakan ang namalit niini. Ang kalipay sad sa mga tao nga atong paambitan, di gyud masukod. Mao na karon ang ato sang CTO, katong inyong gipalit nga slot sa CTO, niabot na sad og 47 kabalay ang atong nahuman, napun-an ang 40 kabalay og laing 7. So atong tan-awon ang laing 7 nga nahuman na sa atong mga panday. Mao na siya ang ika-41 niya, mao na iyang before niya, after, mao na iyang naong. Uniform ra gyud na atong balay ang gipanghimo, ikumparar lang sa ilang unang gipuy-an. Ika 42, mao na una before niya, ang after, mao na na siya. Usa ra na kabalay, ilain-lain lag angle. Ika 43, mao na siya ang before niya, ang after, mao na sad siya. Ika 44 nga balay, mao na siya ang before, duol-duol ra mas tangkal sa manok, no? Niya ang after, mao na siya. Niya ang ika 45, aka na murag din agi na makaya. Unya ang after, mao na siya. Ika 46, mao na siya ang before, takilid intawon. Niya ang after, mao na siya. Ika 47, takilid gihapon. Niya ika pagkahuman, mao na ilang balay. Takilid lang gihapon. Awa de, tarong-tarong na na. So, atong pakpakan ang atong mga panday. Salamat kayo. Kasagaran anang atong gipanghimuag balay, maghilak-hilak gyud intawon sa kalipay. Nya nasay uban mo reklamo, pero di no kay daghan, nga duha ka buok, tulo ba to? Usa ba to? So salamat kay ninyong tanan. Mao ni siya ang resulta kung ang atong leprosy, ang atong sakit sa kalag mahanaw. Mahimo natang generous, mahimo natang maluluyon, mapasayloon og limpyo ang atong kinabuhi. Naot unta pinaagi sa mahal nga Birhen sa Lourdes, padayonon ang pag-alim sa atong mga sakit, lawas og kalag.